Welcome back sa aking YouTube channel. Magsuri-suri ko karon dia magsakayan mi. Suri-suri mi sa salog pero lubog man, magsuri-suri lang mi pakita nako ang view sa salog diri. Nara mo sakyan guys, mana siya. Mabugsay la mi. Diri ra. Musakay pa ko guys. Asil istrog bisil. Dara to nagbugsay. Okay, larga. Okay. Ngato ta sa kandong. Pungko sil. Ngato ta sa igbaw. So mao na ang view guys. Tigbugsay na ako guys. Dapli salog. Lubog ang salog kay ning uwan man, tani uwan nga ni guys oh. Uwan. Taligsik. Kaganina uwan pero karon dili na. Tama na siya. Ang salog, lubog kaayo. Hello guys. Hello guys. Ikuha ninyo ay like. Unsa? Like, share, i-subscribe. Subscribe. I-share. Ano na siya guys? Hindi na magkuras. Pangalan, Tutoy Matabang. Hello ya. Makita. So may usa pa kakuan guys, usa ka sakyanan po. Pip pip, balik mo panggan yung ulod ra. Paigbaw, may paigbaw. Ay, kuliri. Nay naligo bisag lubog. Sige, ngato ta igbaw dong. Oh, siya guys. Pagkahapon na naligo sila Manang view. Paigbaw ko na siya. Tayo nanguha nga ni Baras. Oh. Kasya. Ako po dyan. Kuhan po ko. Mura na siya. Ang isakyan. Baliktad ba? Yan na, panganay. Pakita sa natong view. Apa? Paigbaw. Sakay mi guys. Oh. Dara ko guys. Nabugsay guys. Nagbugsay ang balulog. Ate na para vloggers. Unya, iyon sa. Subscribe ninyo ha. O like. Unya. O i-building ning. Share. Una guys. Oh. Sige guys. Nagsuroy-suroy mi karon guys kay kanang madarag suroy pero ganina nagkusog ugwa ning uwan pero karon taligsik ra madarag Bayad ni man sa ako guys. Pinta para bugsay. 50. Plastic yung view. Oh. Plastic din. Dako kayo nga ring salo guys oy. Plastic May puno pa. May puno. May puno. Tas nga ring. Kawayan. Tulping kawayan. Mangga oh. Tas nga ring. Mangga. Mangga po dako kayo na punuan. Padong may nga ito paigbaw guys. Ning uwan na, taligsik na gamay. Pero madara ni. Lah. Yung vlog ko. Tayo na nanguhag gawain, magpa-apil daw sila. Oh. Ayan, guys. Muna murag medyo nahubsan siya no. Muhubas din na siya diha. Dere to nalumos ang babae namatay. Di man to nalumos ang babae sil. Dito sakto nga. Asa? Karon to nga. Diri O diri. Katong tanga taod-taod na siguro to guys diara anay nalumos nga daga. Kuan ang edad niya kuan 15. Naligo ra to sila guys dinha. Unya kay
Lawom da ini kay tungod gini baha bayan. Tas sulog ni diri basta maghubas ba. Sulog kaayo na. Anya na shock siya kanang kuan kanang lawom bitaw. Mo na siya na namatay siya, daga. Namatay di na natagpuan dong. Para sa may kuan. Diin dapita. Dira ah. Diya daw kuno nakitaan guys pero patay na. Wala na nakuon. Gibisag nakakaon naman siya baras gulpi, nasud na siya ang kuan ba. Tiyan. Dira ah. Diya mismo nakitaan. Nalunod na siya no. Lunod no. Di ay kulob. Kung nga ni pero dito sa ilam nakitaan. Oh dito daw sa Dira ilam daw nakitaan. nakitaan. Oh dira ah guys. Diya sa ilam daw. Law man na gyud diri ah. Pero sa unang panahon wala katong wala pa ni siya giordohaan. Mabaw ni kayo siya guys, matungkad ni siya diri ah, pero karon katong giordo sukad giordoha. Alam na ni siya diri ah. Pero di man siya kamamulangoy guys. Mo to namatay siya. Diri ah. Basta di ka kamaumukuan, nalagi pukot dong. Ako ko din sila. Kinsa ng pukot guys, lubog. Lubog man. Kanipaan. Kalipaan. Kanipaan. Diha ah. Dira ah, kuan mga kugon dira na. Sumato tagubos dong. Kutob la ta sa kuan dong kanang. Oo, sa iglesia la ta kutob. I-like ninyo, i-subscribe, o i-bell. Ting ting! Si ano so guys. Nay la ta dong. Mari rata kutob. Kaya, augos man eh. Oh sige. Tetek mabsan ta. Tauban karon guys pero unya, mga unya dong murag hubas na dong no. Oto pa na guys, maubos. Padong na lagi na dagat ngadto. Di namin mga to kay kapoy ra bagbugsay. Nya ang tigbugsay dako ra baglawas. Na pag uli niya unya wa na. Sorry kay ani may ngani kawa na ning uwan guys. Abot po mo direk pangisda dong. Murag na isda oh. Naa. Murag na ay isda diha oh. Nagkuan. Naay. Na di na baka ni syokoy dong. Simba ko la. Wa pa syokoy dire wa. So kan gamay pa ko, nadako na lang ko may gibalita dire gikaog syokoy noon. Pero nalumos na ah. Naay nalumos pero wa gibalita nga gikaog unsa na buaya syokoy wala man pod guys. Nadako na lang ko dire man ko nagdako. Wala man pod noon. Paulay nami. Di nami mga tugubos. O ikaw na po diri. Kaya ako magpugsay. Mabaw ba idong? Adap yun daw. Tari. Ang langit kay murag kauwan nun. Tabukid guys oh, klaro na kaayo. Ano guys, ipo guys. Pagdili ka guys. Baka suyukan ta. Bukid na, bukid. Bukid na. Ay ninyo kalimti ha. Ikuan din ninyo ba? Kung di mo matanaw, Pero to among vlog guys. guys. Kanang Paul suri-suri rami kay wa na may uwan god. guys. Nadri So mga ayaw kalimti og subscribe guys. subscribe o karang like Din o i-bell. i-like Ting, ting. ninyo. Unya unsaon? I-bell. Ting ting. Oh. Galab kaayo akong tigko ano guys. Kita kag laos ano guys. Duol mo sa ako. Pakyawon ta mo. Sige. So maro ta guys. Bye-bye, Bye-bye. guys. Love you. Thank you. I-like lang ninyo ha.
I-like ug subscribe guys ayaw kalimti para ma-update mo kung sa may i-vlog. Bye. Paulit na may. Na. Now guys. Bye bye guys. Thank you. Ay, kala.